Ti kabayang palpil na, kaninap, amam na ruot, mabalain. Pagkanam to ka pa yung kistanay. Puro sigurati marunggay ka, ngal-ngalong si bubuaw. Punay ni Dimsay, naging formal lang ka, big time time. Talaga kista, tampay kayong tumagamikit, di kayong nagadal. Nung nagadal kayo kuma, di dapirayaw. Dumawdawt kayaw. Apo na da forman Dimsay. Sikan natin nagadalain. Eh, una, nung mati nagadal, hindi mati kumapurman. Yan lakit din nga. Kumpay, marami Dimsay. Ay, huwag gaya, balitak. Purmang ka di pagtatrabakwam. Una sakti purman dyan. Kamu sumrat. Nya si skill mau. Libur lang sumrakak. O sige, mapaling. Diyan mo tamag mason, diyan mo tamag karpintero, libur lang. O sige, kailangan mo tinitawag ko. Okay. Jigi mang karaw di sira naman. Lumapang ka to dyan, sirta. Kailangan pa ibayo dita, resume ay. Mating, tsakbalan. Sana. Oh, mayat agaraw. Woy. Makabayad ak ti utang ko kin Andres. Nagtakkel utang ko kanyanan. Tapi manutang mo kanya na. Hindi mabilangin Eh, talaga kailangan magsabang trabaho. Yeah. Supay Manu, mabalay 500 dahil. Wow. Oh, takilan Replikaan, repli merinda. Una yan. Sige raw sira nak, nabigat. Napana jay. O sige, nabigat. Tsabala. Di ko kayang tanggapin na ang asawa ko ay laging nakanapkin. Napakasakit na marinig na sabihang malait ang utin. Ay! Basta sira nabigat Wow. Ni Franz, chicks na eh. Wow. Wiwik. Miss! Ukis ti sabam ni Andres magaya majay. Api kasta itsuraman Andres. Siyempre, kasi ti forma. Pampakit. Oh, di ba? Taado gumatang. Gumatang kayo na. Ito tilaw ni. Nateng. Yung nga klase nga natin agit Andres. Kaado ang klase nga natin. Natangtang kinan. Gumatang kayo? Wow. Marunggay. Sa pamarong matati, misar po mo na marunggay. 5 ti alak toy. Kung siyempre sa naglako, dapat natubok. So, sa isla ta kanya mo. Oray piso na tubok kon. Wow. Kita man. Isa, 2, 3, 4, 5, 6. Nagnginan, piso may isa. Nangina pa yating alagay. Nasa bali nga ili atoy. Baka 12 pa yun. Kumatang kayong matanan ito dapat paglakwak. Yeah. Awang pirak. Dim siya. Kukano ka pa kung nagkawarta? Kanay lumlum ka pa ito utang kanyak. O, Dimsay, katango mo. Sa isla nga na yun. Sige, katawag ko. Wow. Ataw, yata titawag sa mamanumay. Atay? Siyempre, times to ditakil natin na alam, 12. O, mabali na yun. 12 saka sa ace, 18. No kaya mo lang pa ate may isan niya, 24. Ate pa may isan, 30. Ha? Tasaradon. Ato nga pang lauk mo sardina sa atan. 30. Okay. Kurkurinta ti pirak tinay. Gaya, yan ako na kurintan, niya piguli mo ta. Wow. Siyempre, ado pa yung klase Siyempre, bunga marunggay ata. Madi mapukaw ti, bulong marunggay. 3 may isa. O, duwatin duduwa lang na yun. Magpaita, dapat tinabutam. O, 6. 36. Oh, suklay na kutraw, taga-taga mami na yun. Yeah. Yan ay tanga 40 Dimsay. Itawan ti suksukli ako. Atin sakto-sakto. 5 piso kumatoy. 4 lang kanya mo. Unta makatawad ka piso kanya. Tama. Sika, matang ka. Ay, matin. Umulagay mo kortam. Kalako man ay. Nagmay pati pagkabila niya. Kumikitang kabuhayan na to. Doon sa naglakwa mo. Siyempre. Napunaw. Nakuagamin nalugi at diapit ko So, sumusulit tagtagtagla ko. Apa niya pa yagitan na bating alakaw? Pinyatoy kulitais. Apa si-chitan pay. Kulitis nga ibagbagam. Kalkalo na yato, masinsida ato. Atin alama tapos ang gitunggo na. So inalakay disit na, lamansan mo lang aja. Isupay na dagdag kilo na. Ala kaya mau. Naimas ko magita kaso aw magkwarta. Saka baka butan na lang bito ka kata damsi na.
Ti kabayaw palpil na, kaninap, amam na ruot, mabalain. Pagkanam to ka pa yung kistanay. Puro sigurati marunggay ka, ngal-ngalong si bubuaw. Kalas talaga katao natin nga tao. Paya. Ang pagkatang mau. Tud ko lang kanya mati yun. Ito talaga paborito mo mataw. Uri si itang ka, ngal-ngalam na ta. Kanya mo. Sige. Hindi ka garte-arte. Sitaan mo lang ata. Iling tamata ka matunaw to malata ka na sit na. Nasakit mo't makasiid. Ito talaga asta. Si Itan garod. Kanya mo. Padaw na kanya mo. Narti ka pa ilang, nasagit Oh. ko ng pila. Siit. Nay, dapay may sanay. Kasano nga yata oy. Katan apati ata na lang ang mo't. Anda po. Takpay na alak titubok. Partner nato yun eh. Ilaw ka lang sardinas. Uy, kanya mo. Nakita ating nga tao na ya. Basta ah. Piso na, reblay, apikinyak, pinabayadam. Ano nga libre? Libre! Ano nga libre? Naramid mo mga libre ta taon. Kasi unawang kwarta nga kasi kada, di ba purmang ka? Supay bariyak lang ating gatang ko kanyam. Alam pati marunggay, nagsubsubra. Basta ah. Tipay na, tiddaw. Sana all. Nagatunay. Punay ni Dimsay, naging formal lang ka, big time mo time. Talaga kista, tampay kayong tumagamikit, di kayong nagadal. Nung nagadal kayo kuma, di dapirayaw. Dumawdawt kayaw. Apo na da purman dimsen. Sikan natin nagadalain. Una, nung mati nagadal, hindi mati kumapurman. Yan lakit din nga. Kisi sa bayo, kindi. Gawin daw malangan na pumipig sa tangin na. Purman. Iyad mo kidiyatan, tatamasidam. Tamadi panay daw tararamidam. Kisti sa bam dimsay, aging engineer lang. Huyo ka kanyak. Madi kay ikang project mo. At ano pa, yung engineer, uli ng lahat, kabayaw. Sige, agkatawa ka lang. Apay, di ka lang maibos ang project kain. Jack, may busa na project. Nakatupi kontak ko. Eh di wow. Ita ka man lang ano. Summer ti panawon, pumigpig sa tiangin na eh. Takan. Ukis ti sa banat nga tao. Naging purman lang ki. Naglastog mo tayo. Namati man, friend sa kanandrisan, napurmana ko. Nakapala lang di ko. Namati daw mo.